Jesus, son of me, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I. Hello, good morning, everyone. Good morning. Kami tag eyeglass. Ang Okay. kabutagon. Once again, good morning and happy Tuesday morning, everyone. So, gahapon, ang ato ang Lunes nga adlaw, medyo exhausted ming duha sa trabaho. Physically. Medyo paus akong tingog, no? Paos mawaya. Paos tingog na po nindot man. Ako kay kanunay tingog ako paos. So, karon padayon ta sa atong mga bulaton. Sige, Another yes. day na pod nga Himayaw asa ka ng karon, Diyos. asa ka karon adlaw. Palansalan paingon, palansalan. Okay, so dagan pa Bukid, bulo ato bukid. no nga trabahoon. So nini nga kabuntagon, tugot kita ninyo usab sa mubo nga panahon nga makashare na usab sa pulong sa Dios nga magadasig dili lamang kaninyo kundi apil na pud kanamo. Yes, mga higala no kay nindot man gyud sa kabuntagon before asa ta paingon ingon ang Dios nga unaha ako pagpangita, unaha ako pagdaig sa kabuntagon. Before ta magkabisi sa mga adlaw o mga time nga mabutah gud hapon sa buntag sayo before ta mo hawa o motrabaho sa mga panimalay, kinahanglan nga magtuon ta sa iyang pulong pinagi sa pag-abri sa atong Biblia. Yes, so atong verse siya daw ang Sige, mabasa. Muna nag-ati para siya. sige, ang atong verse mga igsoon kung aduna tayo mga Biblia diyan na paminaw ka mo kanako og muna ato ang kuhaon dihakan sa Isaiah 41 verses 10. Isaiah chapter 41 verse 10. Ingon dinhi, ayaw kahadlok kay ani ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Paligonon ko ikaw, oo, buligan ko ikaw, oo, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatahong. Amen. Libot kayo So, pulong. thank you so much, Lord, sa pulong sa Dios niya kabuntagon nga nagatudlo ka nato sa atong kinabuhi nga dili ta magmadlokon sa tanan nga circumstansya sa atong kinabuhi. Tungod kay naa ang Dios. Nindot kayo, ayaw kamo kahadlok kay ako ang Dios. Nga naman hadlok man ta. Uban ka Uban ka nako, uban kanimo. So atong una-unaon sa tanang panahon kauban nato ang Dios sa diya nga mga liya kita kanunay diya kaniya og magkinabuhi kita uyon sa iyang Sa kalubutan. usaban nga boss, kay nundong kini ni ingon na if God is with me, who can be against me? Yes. So atong hinumduman kanunay ingon pa sa pulong diri, ayaw kahadlok kay niya ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Sa Dios. meaning sa pagtalaw, dili Pagtalaw ka magtalaw sa tubangan sa sa Dios. mga circumstansya sa kinabuhi. Dunay mga pangitabo sa kinabuhi nato nga dali lang ta mo surrender no. Atong hinumduman nga dili ta magtalaw naa ang Dios ato sa diha lamang gayod nga magkinabuhi kita igsuon ato bang mahinumduman kanunay ang Dios sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Sige no, ayaw pagtalaw. Ayaw pagtalaw ingon sa Dios. Kay nundong pugo ni ba nga kalaganing we will not be afraid sa butang kadlukan sa kalibutan. Yes. Ang Diyos kayo kinadali sa Salmo 52. Ako ang imong magbalantay. Ang Diyos mao ang magbalantay. Usay gani sa panahon karon na kanang medyo mubati ta sa atong pagkatawhanon o pagkahadlok kay sa mga panghitabo karon like gera. Lagi. Kuyawan na dito no. Nag-2 months na. Medyo 2 months taon-taon na. na ang gera o niya. Siyempre naputay kabalaka nga affected mo gid ta ano. Mahal na ang mga fuel. Mga fuel na to, mahal kaayo. Kuyawan ta. Sometimes makain ko nga Kuyawan na. kanang hadlok ba ya? Hadlok ang mga kon. Siguro mga pipila ka bulan gikan karon do na nagyud tay mabati nga epekto ani karon nga mga pagmahal sa gasolina, epekto sa gira Sa no. mga food shortages na. Delikado na. Buhon. Pero every time nga mabalaka ko, syempre kay tao man tanong nabi tay pamilya. Every time nga mabalaka ko,
makaingon po ko sa laing bahin nganong mahadlok man ta nga naaman ang Dios. So bisag unsa nga mga butang nga naa sa kalibutan mabati tag kabalaka apan sa diha nga manugyan kita sa Ginoo kung una-una pud usahay unsa may ako kung mobalik na ang Ginoo mas nindot no kay makatagamtam na ta sa iyang saad sa atong kinabuhi. Lamang ang importante nga magkinabuhi kita o yun sa iyang kabubuton. We have to check ourselves day by day kung wala na bata na tune in diha kaniya no. So sa kini kapahinumdum ka nato nga magmasaligon kita diha sa Dios di ta madlok sa mga panghitabo sa kalibutan. Apan kanunay nga ang atong kinabuhi naka-tune in diha kaniya aron nga dili gyud ta mabalaka sa mga panghitabo. Yes, no. Isang final, no, diyan gihapon sa Kapitulo 41 sa Isaias, verse nagsumpay siya ang Ginoo mingon pagdiyan ang paligunon ko ikaw. Paligunon ko ikaw, oo, buligan ko ikaw. Wow, nindot na Usagid mapamisa. ka dako nga saad sa Ginoo nga anhi ka nato pero igsuon dili na siya basta-basta nga saad nga i-grant lang sa Ginoo sa atoa na kanang ganing wala to pa nagkinabuhi pod nga uyon diya sa iyang kabubuton. So dapat ang ato ang pagkinabuhi kanunay kita nga nagasunod diha sa iyang kabubuton. Although dili ta perfect pero nakita sa Dios ang ato ang kasing-kasing nga sa diha nga makasala kita maghinulsol kita kanunay unya learn to trust in the Lord always. Sometimes natay mga prayers na dili feeling nato nga wala ta gitubag pero just put in your mind na ang tanan nga mga panghitabo sa tong kinabuhi kabubuton sa Dios masalig lang ta diha kaniya kay siya man ang nasayod unsay pinakamaayo sa to ang kinabuhi. Mao jud no mga igsoon ang pamisa nindot kay paminawon kay mao gid ana jud ni siya sa katumanan. Yes. Katumanan kay Dios nagataga tuog nga pamisa nga nagalagingon nga buligan ko ikaw, ligunon ko ikaw. Ayo ka do igsoon ana pamisa sa Dios. Malig-on kita kanunay diha sa Dios nga atong Dios nga mahan og iya kita buligan tabangan ta kay kita matud-anon man diha ka lamang kaniya. And then once na ang mag-promise sa to ang Ginoo dili gyud na mapakyas no. Mapakyas man ang tao apan ang Dios sa atong kinabuhi dili gyud na siya mapakyas. So mo nato ang paningkamutan sa atong pagkinabuhi nga dili ta maglayo sa Ginoo. Bation na to ang mga kabalaka kay tao man ta apan sa diha nga makahinumdum ta kanunay sa Dios mawala ang mao nga mga kabalaka sa tong kasing-kasing and paharion nato siya kanunay sa tong kinabuhi bisag unsa nato ka busy sa tong mga trabaho always na ang Ginoo nasa to ang kasing-kasing. Nindot pagid mo igsoon ang sulod nining ingon siya oo ituboy ko kamo sa tuo sa akong pagkamatarong. Wow, kanindot ko mga Kana siya sa diha nga magkinabuhi gyud ta diha uyon sa iyang kabubuton no. yes no. Bisan pa man og yatak-yatakan nata sa mga problema, bisag gitamay pa ta sa mga kaigsuonan nato apan sa diha nga naka-tune in atong kinabuhi diha sa Ginoo. O iyatang ituboy taliwala sa mga pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi. So igsoon kini ang basahon sa Dios Isaiah 41 verse 10. Nindot kayo kay daghan mga pumisan gibutang dinhi ug lig-onon kita sa Dios. And very timely sa mga panghitabo karon sa kalibutan. Siguro kanang hapit na gid mo balik ang Ginoo no. Mangandam kita, But of mangandam course, kita. wa man tay kabalakan kung mabalik man ang Ginoo karon dayon, mabalik man ang Ginoo ugma, mabalik man ang Ginoo sa mga pila pa ka katuigan. Basta kay ang importante na ata diha kanunay sa iyaha aron nga sa mga kalisdanan nga maabot sa atong kinabuhi na gyud ang iyahang panabang kanunay. Ayaw buhi sa Dios. Yes. So, Kay kita gipangga sa Dios. so I hope na napanalanginan mo sa pulong sa Dios ini nga kabuntagon ang iyang pulong mo ay magalig-on sa ato and of course magapukaw sa atong naikatulog na nga espiritu diha sa atubangan sa Dios nga magmaigmat kita kanunay and trust in the Lord always. Yes, may igsoon blessed ang atong adlaw kung atong ning pag-ablihan o pagasugdan
sama ni ini nga ministry. Dalay gud ang Dios. Salamat sa inyong pag-uban niya. Kanunay, kada buntag, uban ni ninyo sa pulong sa Dios sa mubo nga panahon, aron nga makapalig-on, makapadasig sa atong espirituhanong kinabuhi. Thank you so much. Okay, mga igsoon, this is Ray And Grace Antonio. God bless everyone. Bye-bye. Amping mo kanunay ug ampo sa bless. Dios.